Line. Maing buntag, sir, and welcome sa Straight to the Point Weekend Edition, Sir Harold. Hi, hello, may buntag. Yes, Amy. May buntag. And salamat kayo sa inyong pag-imbita. Oo, balik-balik ta din karon, Sir Harold. Sir, unsa imong reaksyon karon, sir, no, sa pag-aresto sa drug artist nga si Pura Luca Vega? Actually, regarding sa pag-arrest, na-shock ko kay I didn't realize na di-pursue nila ang ilang case jud against or yung kanang gi-formalize nila ilang complaint against the actions of Amadeus Pahente or si Pura Luca Vega, no? And mao to ako giingon ni ko nga dapat jud everybody has to be watchful of his or her actions and should be ready to accept the consequence kung unsa man ang mahitabo, kung unsa man ang dangatan sa imuhang mga action. Kaya dapat responsable jud dapat sa kung unsa atong himuon gani, labi na kung aton siyang ipakita sa publiko. Sir, datay mga different reactions also from the LGBTQ plus community nga pagyatak kuno kini sa katungod no sa LGBTQ. Unsay may kasulti ana, sir? Abi nimo no, in fairness no, maulan jud nga ako ma-observe. Kita man god, di ba, we are always fighting for equality. Pero usahay man god ang atong ginahimo ang uban miyembro, dili tanan ha, ang uban miyembro sa LGBTQ, maora po'y maghimo og kanang mga pamaagi gani para dili pud ihatag ang equality sa mga tanan LGBTQIA+ members. Mao ning ko nga if ever gani gusto niyo, if you fight for equality, you have to let people understand kung unsa ang equal. Equal ba din nga treatment kung imuhang lapastangan, di ba? Basta pag dili ka Katoliko, pero kung lapastangan nimo ang kanang pagtuo, ang relihiyon, ang ilahang beliefs, di ba? Ang ilang customary practices, di ba? Kung kana siya, malapastangan nimo na siya or you will cross the border of kanang what is right, between what is right and what is wrong, di ba? Dili na siya good example. So if we fight for equality, dapat we have to also be watchful of our actions that we deserve really equality. Ay kung dili magud nimo mapakita sa mga tao gani nga equal imong treatment sa ilaha, di ba? Dili sila makasabot pod o dili nila masabtan kung ano naga-fight ka for that. Di ba? Respect begets respect. So dapat kuan unsa tawag ani kanang ipakita na to sa mga tao sa kung unsa sa ang equality before ta mangayo og equality sa ilaha. Si Pura Luca Vega naapoy grupo nga ni suporta sa iyaha karon na, Sir Harold, nangayo sila no og financial support pod para sa iyahang bail. Okay lang ba ning manawagan pa sila sa public para lang no mapagawas si Pura Luca Vega? Ako wala ko that is their right no kay mga amigo man na nila and they support kanang their friend. Pero para magud sa ako nagpatuga-tuga kag ingana, di ba? Gwapo kay kag costume, nakapalit kag costume na ingana. Pero wala ka nakaandam nga basig mapriso ka tungod sa imong gibuhat. Kana ingana gani. And then after actually pagtuo magud nako to siya, I mean pwede to siya palagpason iyang first nga gihimo. Pero after that manggod, diba, as what we have discussed on our earlier interview months ago, dapat, if ever na-feel nimo nga wala kayo ganahi ang mga tao sa imong gihimo, and even though you are fighting for it, and dili ka sure ba na kung ang imuhang mga pagtuo o imuhang gituuhan, makasupport ba sa imong fight? For like, di ba, kasi claim nga, kanang murag, there was like earlier incidents with the particular kanang belief na kanang wala siya ganahi mo na iyahang kanang way ba or response nga kanang gihimo, di ba? Wala man daw ta kabalo kung sa iyang pinagdaanan. Yes, wala ni kabalo. Pero the moment na ibutang nimo siya sa public platform ang imuhang action towards a parang murag kanang bad incident or experience that has happened to you before, dapat andam ka. So karon wala sila pang piyansa, wala sila pang pang process sa ilahang kaso, di ba? Wala patuga-tuga kag himo ana tapos wala man di kay kwarta, di ba? I mean, unsang klaseng pagkaplano, wala nila na kinahanglan sila mga advice sa isa ka event organizer. Mao good, dapat i-consult sa usa kanila on Sir Harold, no? dili ta maging ana, no? Bitaw. Kaya sa ko alang ba, you really have to be careful. Diba, don't cross boundaries. Kung dili jud ka andam nga mo stand for what you think is right, and kung dili ka andam na panalisdan pud ang imong kaugalingon.
Ay di ba? Ang imong gihimo man gud daghan masilo. Kasi moingon ka gud og ingan nila, for example, ang tanan mga bayot pangit, di ba? Moingon ka ana. So, of course, labi na katong pangit jud na bayot, mag-react jud sila. This is just an example, di ba? So kung if ever dili ka andam nagirahon sa mga bayot na pangit, ayo pagpatugag-tugag himo og ana. Di ba? Kung ikaw po dili ka andam sa imuhang pagtuo, di ba? Tungod kay nagbuhat kag ingana, unya na cross nimo ang border, ang feeling sa mga tao, di ba nga which believe otherwise, then dili ka magpatuga-tuga og himo ingana. Kay abi nimo ikaw ang maipit o karon naipit siya, di ba? Yes. Do you think, di ba ang tanan mga tao nga friend nimo andam na mosagop sa imuha? Oo, kung mga kwartahan sila, yes. Then you are so blessed to have this type of friends. Pero what if dili, di ba? So matanggong ka sa prisuhan. Diba? And of course, ay imong pangalan ba nga ginaampingan, ang atong reputasyon, no, kani siya isa lang ni siya, pag once nga mabahiran na siya, o kanang hugaw, di ba lisod ka jud mo bawi. And then, kung if ever gina-value nimo ang imuhang reputasyon, di ba, you really have to think so many times before you do such action. Kaya kita man gud dapat responsable ta, di ba? The right of every person ends the moment that you step on other people's right. Ay kay hunahon nato nga dili ba kita lang ang tao sa kalibutan, di ba? And labi na jud advice jud ako ni siya sa tanan nato mga igsuon, no, labi na ang member sa LGBTQIA+. The moment that you open your mouth, you really have to be very very careful. Kay labi, let's say for example mag-joke ka o isa ka joke na ang joke mo pertaining to a certain religion, di ba? What if na nakapaminaw ba nga dili ing ana ang pagtuon nila na Ginoo kung mo nang dahilan nga mga kanang ang uban comedian masagpaan, di ba? Makuan, mabaharan sa mga tao, di ba? And if ever we are really fighting for equality, di ba dili dapat kanang atong ginabuhat. It should start from us. Di ba? Ay nganong kinahanglan man ta mangayo og kanang kanang space aling kalibutan na which is safe for us, for our existence. Kung dili nato na siya matudlo gani ang atong pagtuo sa ubang tawo. So nagkaanam og kanipis ang ato ang pugaran, nagkaanam og kanipis ang ato ang lugar because kita mismo wala ta nagapakita og maayong example sa mga tao. Di ba na mo tuo sa ato dapat jud ihatag sa ato ang equality. Mo nang usahay mabad trip ko anang mga ingana gani. Kay madamay man gud ang uban. Yes, exactly, Sir Harold. Sir, lastly, imuhang mensahe no sa publiko and ilabi na katong mga drug performers nato para malikayan nato ning susama sa nahitabo kang Pura Luca Vega. Yes, actually we have our own artistic freedom, di ba? And then the moment that we showcase our skill, our talent, our God-given talent on a platform that is watched by many, we really have to be very, very conscious. We really have to be very careful because there are so many people that are listening to us that is part of our audience that does not believe, di ba, on the beliefs that we have. That does not go with us on the principles that we fight for, that we believe in, di ba? So we have to be really very, very careful in throwing jokes, in showcasing, di ba, the inspiration that we love the public to know. Because, abi ninyo, usahay, makasakit ta sa mga sa mga tao, di ba nga dili, pareha og pagtuo sa atua. The moment na mahitabo na siya, then ma-forfeit ang purpose ba that we are there just to entertain people. And hunahunahon nato, di ba? Pwede man ta mag-entertain nga dili nato himarauton ang mga pagtuo sa ubang tao, nga dili nato himarauton, di ba, ang dignidad sa ubang tao. Because everybody's belief also deserves also to be heard, di ba? Ang ilang mga sentiments, as the same as us, natin mga sentiments, natin mga gustong ipaglaban, there are so many things that we wanted to fight for. They also have their own stories, di ba? And we have to create a very wholesome platform na dili ta, instead of like giving of entertainment, di ba? Masakitan na hinauna nato ang ilang mga feelings. But that is not right. Because if you are an entertainer, dapat you have to entertain people
majority or not even all of them, mao na imuhang bantayan. And di ba, respect begets respect. You have to plant respect for you to really be respected. And pag okay ang imuhang platform, okay ang imuhang kanang mga presentations, you will be loved by so many people. You will earn respect of many people, and you will also grow your business. Pero pag if you believe and practice otherwise, then dili ka magdugay. Kung saan man nimo nang gamay nga kasikatan, di ba? Kung dili ka ang longevity gani is very very short. Di ba? This is a work. Ay syempre you will also earn as you entertain. So you have to kanang protect your work na unta magdugay ka sa in that line of business. Yes. If ever ang imong ginahuna-una is dili na siya mao, then naadyo ka sa wrong na platform. And then you don't deserve to be there. Because na may ubang tao na nasakitan, di ba? And that cannot justify na you will be doing in your own artistic freedom, in your own beliefs, di ba? You will not be doing such things if ever a lot of people will get hurt. And remember, almost 80% of the people in the Philippines are Catholic. And unsa man imong gibuhat, di ba? Masuko man ganita nga tamay-tamayon na to ang atong relihiyon sa ubang relihiyon, di ba? Kung magdebate na, how much more kung imo yung BIB-ayon or BIB-ayan ang pagtuo sa majority sa mga tao. And if you will do that, di ba, you have to be ready. Dapat equipped jud ka with everything in your strength and in your capacity para depensahan nimo imong kaugalingon. Because, di ba, every action, there is always an opposite equal reaction, and you have to be ready with that. Okay. Yes, very well said po, Sir Harold Quevete. Sir, salamat kayo sa imong higayon din sa DXDCR Davao, sir. Salamat kayo, Radyoman Aimee. Yes, balik-balik, sir. Daghang salamat. Thank you. Okay, good morning. May kasama ato nakauban na Sir Harold Quevete, usa ka event organizer o usa pod ka drag performer o drag artist mga kasama.